Good morning once again mga idol. Another day, another vlog. Ug sa gihapon nata diri sa atong payag nga ginahimo. Og kagahapon kining nagbangag ka diri gahapon mga idol. Og gubot ka na akong balas. Karon ako na nang pailan. Ano tay simento idol likod. Simento ka ng balas. Kaloy-an gyud idol na abot gyud ang 5 ka simento og naipito ka bakal. Salamat kayo kang Jangga no. Na mao gani ako manahinayan ron. Abot ang simento og bakal. 5 ka simento idol og 7 ka bakal. Ana ko manahinayan og pile diri Pailan. Og kauban ako ang partner karon. Naglungag pa. Asawa daw, di na siya masugot og partner. Naglungag. Og ang akong kuan idol, mix na ko. Isa ka sako idol og kanang 8 ka baldi o pungki. Sakto ra ba ning kuan idol? Mix, pakita ra sa inyo idol Idol mo ni ang mix na ko idol. Isa ka sako nga simento. 8 ka baldi nga balas. Ani? 8 ka baldi ani. Ano idol mga kadako na idol ka ng container nga giputol idol. Sakto ra ba nga mix? Pang kuan, pang pile sa hollow block mga idol. Og taga construction mga expert sa halo ani. Comment lang mo dia idol og sakto ra ba ni kung halo. Ako ang estimate sa balas 8 ka baldi, isa ka sako nga kuan kining simento. Sakto ra ba ni idol? Comment lang mo idol og okay ra. Hi, Mang. Hi, Mang. Idol. Dalang mga trabaho nila. Daddy. Hi, mga idol. Maaning mga trabaho nila, mama. Daddy. Yan si mama, Tama ang sis. Tagro-vlog nga idol. Yan ako diskarte. Wala na po. Layabon ang tubig. Mga idol, hapon na. Ug munguli na sab mi. Nagandam na ang kuan, mga dalunon pauli. Ug mo na akong agi karon idol. Alauna na sugdan. Mo na akong agi nga na pile. Tulo ka kuan. Tulo ka pile. Ugma pohon, balik ka na pud diri ugma pohon mga idol. Ato parog asa tataman na pud ugma atong mahuman. Mo na idol. Mo uli na pud mi kay hapon na. Mosundo po mi sa estudyante pud.
Daghang salamat mga idol sa suporta.